buntag kanatong tanan, dalaygon ng Dios, mga igsuon, alang sa atong hiniusang pagsimba dinhi sa Metro Davao, hiniusang pagsimba. Welcome sa ikalimang Domingo sa pagkabanhaw ug Domingo karon sa mga inahan or Mother's Day, Mother's Sunday. Itong gi-welcome ug timbaya ang tanan ng mga kaigsuonan diya sa lain-laing panimalay nga maabot ni ining atong programa. Pag-usa kita, andamon nato atong kagalingon sa pagduol diya sa Ginoo, pagsimba, pagdaig sa buhi nga Dios. Amen. Manindog ta samtang atong tubag-tubagan ang tawag sa pagsimba. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, subliun ko paglipay kamo. Ipakita ninyo ang inyong kaagbo sa tanang mga tao, hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga gikinahanglan, pinaagi sa pag-ampo nga may pagpasalamat. Kung buhaton nato ini, patagad sa Diyos sa mga sa inyong grasya, kung una, umudyo ang mga ng Kristo Jesus, kung ang kalilaw ang kaniya, dili kayo labot patukadukan. Busa daygon ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato, nataw kita pag-usab, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Daygon o purong-purungan ta si Jesus sa atong pagdaig, kay siya ang kordero sa Dios, nagipaantos ug namatay, panabanhaw siya gikan sa kamatayon, ug karon nagahari diya sa kalangan.
O Dios nga labing gamhanan, tag-iya sa kinabuhi sa tao ug tinubdan sa tanang panalangin. May kahulugan lamang ang among pagsimba kanimo kung ubanan mo kami. Kawang ang among pagsimba kung wala ka sa among taliwala. Busa o Dios, among ihalad ang among kinatibuk-ang bahin sa among mga kinabuhi ug ang among panagtigom uban ang dakong pagpaubos. Salamat sa imong grasya sa kaluoy ug sa imong malungtaron nga gugma nga nagahatag kanamo sa paglaom. Ipakonsad kanamo ang imong balaang espiritu, taliwala kanamo ug ipabati kanamo ang imong presensya, ingon nga ikaw among hari nga angay pasidunggan. Dawata ang among pagsimba, itugot nga ang among pagabuhaton makapasidungog kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Ang patukuranan sa atong mensahe karon pagabasahon gikan sa libro sa Isayas 66:13. Sama sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Mao kini ang pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanato sa pagpatalingog nato sa iyang mga pulong palihog manglingkod. Happy Mother's Day sa mga mama, nanay, lola ug mga auntie nga nagbarog ingon nga mama ngadto sa mga kabataan. Ang mama nagkalain-lain ang ilang papel sa atong kinabuhi. Ang uban nutritionist, chef, teacher, banker, private investigator, labi daghan kay sila kuti-kutihon. Wala silang mga private investigator.
ang uban driver, ang uban personal shopper, home care specialist, gardener, labi na katong mga plantita, therapist, caregiver, counselor, doctor, and magician. Kay kaning anong giapil na kong magician kay ang mama tungod sa ilang ka-resourceful, they can make a magic out of something, and bisan meager ang resources, kung maningkamot gali ang mama, nagyoy milagro manghitabo. Kay inani ka magician ang mama. Mao kini ang daghang papel sa mga mama, sa mga nanay. Pero ang pinaka-importante nga papel sa mga mama, matod pa sa English nga pinulungan, mothers are a reflection of God's love. Mothers are a reflection of God's love. Pinaagi sa atong mama, atong nasinati ang gugma sa Dios. Sa unsang pamaagi na himong reflection sa gugma sa Dios ang atong mga mama. Ingon ang Isaiah 46:3 and 4, pamati kanako kamong tanan nga nahibilin sa akong katawhan, ang Israel. Giamuma ko kamo sukad sa inyong pagkatao. Ako dili gayud mausab, bisan pa hangtod sa inyong pagkatigulang. Pasanon ko kamo hangtod nga ubano na kamo. Ako ang nagbuhat, ug ako ang mupasan. Ako ang mudala, ug ako ang muluwas. Sa unsang pamaagi na himong refleksyon sa gugma sa Dios ang atong mga mama. Una, pinaagi sa ilang pag-atiman ug pag-amuma kanato. Gikan pata sa gamay, pagkabata, ang mama maoy nag-atiman kanato. Do na may papa nga moatiman, pero ang hands-on gyud sa pag-atiman sa mga bata mao ang mga mama. Ug bisan kung tigulang na ta, panahon nga adunay problema or sakit, ang una natong tawgon mao ang atong mama. Tinuod ba? Bisan galig kung atong mama wala na diri sa kalibutan pero naatay problema, musampit ya pong natabangi kuma. Ang pagatiman sa atong mama kanato sama sa gugma sa Ginoo. Gikan sa atong pagkahimugso, hangtod nga mingtubo kita ug hangtod nga matigulang ug ubano na, padayon ang paghigugma ug pagatiman kanato sa atong mga mama sama sa gugma sa Ginoo. Gawas niya atong tigulang na gyud kaayo nga nauna na ang mama kay wala na may muatiman. So pero napatay mga mama bisan kung senior citizen na ta, kanang atong mga mama mahimog yapon nato sila nga tig-atiman ug tig-amuma. Ikaduha, ang gugma sa inahan mapinasayloon. Sa Salmo 130, 3 ug 4, kung isipon mo ang among mga sala o Ginoo, kinsay dili kasilutan. Apan gipasaylo mo kami aron magatod ngadto sa pagkamatarong. The clear reflection of God's love is forgiveness of a mother. Bisan unsa pa nato ka makasasala, kung mubalik ta sa atong mama, andam siya sa pagpasaylo sama sa gugma sa Ginoo. So, siguro exemption uban nga dili na ani klase ilang mama, pero generally ang mama kung mangayo og pasaylo ang mga anak, andam gid sila sa pagdawat. Thirdly, ang gugma sa inahan andam magsakripisyo. Mother's love is sacrificial love. Ang gidak-on sa gugma sa Dios gipadayag pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak. Sa Roma 5:8 nagingon, God demonstrated His love towards us that while we were still sinners, Christ died for us. Ang gugma sa inahan andam magsakripisyo, andam nga mutahan sa iyang kaugalingon. Akong personal experience with my mama, katong buhi pa siya nga gagmay pa mi, palabihon ang mga anak kanang gamay ra bitaw ang sudan. Palabihon ang mga anak ug bahin sa sudan. Ang iya na lang tilukon katong bukog ug ulo
Kay basta makasud-an lang ang mga anak. Inani ang gugma sa inahan. Sacrificial love. Bisan pag ulon lang nabilin sa ila, pero basta kay makakaon ang mga anak, andam sila mo sakripisyo. Ug daghan pa nga mga sakripisyo nga ilang gibuhat alang sa mga kabataan. Ikaupat, ang gugma sa inahan andam sa paghupay o paglipay. Ingon diri ang Isaiah 63:13, as a mother comforts her child, so I shall comfort you. Atong nasinati ang gugma o paghupay sa Ginoo pinaagi sa atong nanay. Kanabitang sa gamay pa ta kadumdum ta nga kung madamag ta or madasma, then nasamdan ang atong tuhod or any body parts, ang hapuhap sa mama makawala sa kaning pain. But there's magic in the touch of a mother. Muning design pod sa Ginoo sa mga anong gihimo niya ang atong mga mama nga inana. Kay ang gugma sa inahan andam sa paghupay. Kung mag-uulta andam sa paglipay. Ikalima, ang gugma sa inahan andam sa pagbantay o pagprotektar. You know, God guides Israel like a mother, and ingon ang Deuteronomy chapter 32, 11 and 12, ang gigamit ng imagery diri maoning mother eagle. God guides Israel like a mother bird teaching her young to fly. Ang Deuteronomy 32, 11 and 12 nagingon, like an eagle that spears up its nest, that flutter over its young, spreading out its wings, catching them, bearing them on its pinions. The Lord alone guided him. Daw agila nga nagtudlo sa iyang mga piso paglupad ug nagukhad sa iyang mga pako aron pagsagakay sa iyang mga piso. Ang ginuuray na giya sa iyang katawhan, walay laing Dios nga miuban kanila. So, muning ang example diri nga gigamit muning mother eagle kay ang gugma sa inahan andam sa pagbantay o pagprotektar. Now, katong nakaadto sa Philippine Eagle dito sa Kalinan, naman dito katong unsay kinaiya sa agila, ang ilang nature di ay sa tudluan nila ang ilang mga anak sa paglupad, magpuli-puli ang mother and father eagle sa ilang ipasakay sa ilang likod ang piso nga agila, then mulupad sila sa paitaas ug tuyuon nila og takilid kay ilang ihagbong. Pero ang father eagle or mother eagle musalo pod sa ilalom. Inani ang atong Ginoo nga panahon sa atong mga kapakyasan naa siya sa pagsalo, labi na ang atong mga inahan usab nga maoy refleksyon sa gugma sa Dios. Ang gugma sa inahan andam sa pagbantay ug pagprotektar. Ang ikaunom, ang gugma sa inahan maamumahon. A mother's love is nurturing. We grow into the person that we are now because there is a mother who nurtures us. Na inahan nga nagmatuto kanato. Ako personally, I learned how to cook because of my mother. Kay magluto ang akong mama, mutungtong ko sa bangko, mutanaw ko kung unsa iyang buhaton. Munang siya pun ang nagtudlo kanamo unsaon pagpanglaba, unsaon pagpanghinlo. Kay moingon gyud to among mama, pagtuon mo sa trabaho sa balay. Kay kung mamuy-anan mo sa uban nga balay, dili mo maulawan. Kay kagustuhan man mo sa tao, sa pamilya nga inyong puy-an. So, ang iyang pag-nurture kanamo, itudluan mi sa mga basic nga mga butang unsay himuon aron nga makahibalo mi. Then ang gugma sa inahan mo ni siya nag-nurture kanato
nga ning tubo kita ingon nga mga tao nga gikahimutan sa Ginoo. Sa katapusan, ang gugma sa inahan malahutayon or malungtaron. A mother's love, like God's love, is enduring and faithful. Muni ang gugma sa atong mga nanay, gugma sa atong mga mama, gugma sa atong mga mami. A mother's love, like God's love, endures through sleepless night and exhausting days. Kay kung wala ang atong mga mama diha sa atong mga panimalay or kanang atong mga asawa, ako I personally confess that I cannot do the things that Pastor Edith can do. Kanang mga butang iyang multitasking mong yuning mga babae. O gikan pa sa pagkagamay sa mga anak, ang mama gyud kasagara ang mulahutay. Walay tulog kay mag-atiman sa bata. Although mo, take part man po ang mga papa. Pero primarily, it is the mother maoy nag-endure sa mga sleepless night o sa mga exhausting days. Ug bisan diha sa mga trabahon sa balay, sila ang nagpaluyo sa tanan. So mao kini ang atong mensahe ni ining kabuntagon. Mothers, a reflection of God's love. Ug nahimo silang reflection sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang pag-atiman ug pag-amuma kanato, pinaagi sa ilang pagkamapinasayloon, pinaagi sa ilang pagsakripisyo, pinaagi sa ilang gugma nga andam sa paghupay ug paglipay kung ana kita sa kagulanan, ug ang gugma sa inahan andam sa pagbantay ug pagprotektar. Ang gugma sa inahan maamumahon or nurturing, ug sa katapusan ang gugma sa inahan malahutayon. Hinaot nga ang Ginoo nga tinubdan sa gugma, padayon nga magpasinati kanato sa iyang gugma, pinaagi sa atong mga inahan, atong mga nanay, sa atong mga mama. Mapini ang pulong sa Dios. Amen. Mag-ampo kita. May gugmaon nga Dios, sama sa inahan, ikaw nagpabati sa imong kaayo sa imong mga anak. Ilabi na Ginoo, ngadto sa tanan nga mga kaigsuonan, kasaulog sa ilang birthday o wedding anniversary karon. Nalangini sila o Dios, ubani nga mapasalamaton ang ilang kasing-kasing o puno sa kadasig ang ilang mga pagsaulog, taliwala sa simple nga mga panagtigong. Nagugmaon nga Dios, sama sa inahan, ikaw nagtagad ni adtong mga nagbasakiton. Usa doawa Lord katong naa sa balay, ang tagsa-tagsa diya sa ilang kaluya, mabati unta namong tanan ang imong kaayo. Ug kadtong tuwa sa ospital, tuwa sa mga centers karon, labi na sa mga COVID patients. Ginoo, salamat sa imong dubling gahom nga ilang maangkon aron Ginoo sila makaalagad ug mabuhi pa sa pag-alagad nga padayon. Ginoo, sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa sa lain-laing dapit sa kalibutan, mga overseas Filipino workers and migrant workers, panalangini sila o Dios, sama sa imong pagigugma kanamo, sama sa inahan nga nagatagad sa imong mga anak, asa man nagkatag sa tibuok kalibutan. Ginoo, among gidalas pag-ampo ang tanang pangulo sa gobyerno, labi na o gikan kang President Rodrigo Roa Duterte sa iyang pagdumala sa nasod niining panahuna nga nagkataas ang cases sa COVID ug sa daghan pang mga problema. Guys, kusog kaalam kahibalo proteksyon gikan kanimo ang iyang banay, ang tanang nagapalibot kaniya nga kabinete ug ang tanang mga national leaders aron mag-usa silang tanan sa pagbuhat
pagtubag o pag-address sa panginahanglan karon niining sakit nga mikuyanap. Ug uban pa ang programa nga gikinahanglan karon Ginoo abot ngadto sa labing ubos mga kabos ang panginahanglang serbisyo. Ginoo panalangini ang mga local government units binaka Inday Sara among mayor dinhi sa Davao pagdumala Ginoo sa lokal nga mga buluhaton. Padayon kami nagaampoy ikaw magapanalangin sa tanang mga healthcare personnel and law enforcers. Sa padayon nilang mga serbisyo Ginoo nga essential kaayo. Panalangin sila sa imong protection, provision, kaligon, kanunay, aron mabuhat nila ilang mga responsibilidad. Ang mga essential workers, Ginoo, salamat sa tanan nga ikaw magagiya magauban, mga teachers, government workers, private o uban pa. Ginoo, kami nagaampo alang sa ministry sa mga local churches bisan panahon sa pandemya. Panalangin ni Ginoo ang kasimbahanan sa Central District, sa Samal, sa Tibuok Isindisi, sa pagpangulo ni CM Dan o sa Simja sa pagpangulo ni Bishop Ham. Panalangin niya ang simbahan nga magapadayon sa ministeryo, taliwala ni ining gumunhap o soliran sa sakit. Bisan pa sa mga panginahanglan karon nga giatubang sa opisina sa obispo o sa CM tungod sa presensya sa mga lumad diha sa Haran. Ginoo, sa kadugayng panahon nga naa sila dinha. Lord, tagai sa kalam ug kahibalo ang among mga leaders sa angay nga buhaton sa pakig-alayon sa gobyerno o sa pakighiusa alang sa maayong buhaton alang sa mga lumad. Ug Lord, unsa man ang mga giatubang nga mga problema karon. May nag-ampo sa imong kaligon sa among obispo ug CM ug uban pang mga leaders nga sila kaangkon sa imong kusog ug magmaalamon sa angay nilang buhaton. Ginoo, sa pagtubag niini nga mga panginahanglan. Ingon nga ang tibuok simbahan, Ginoo, naapil niini. O kaming tanan, apil gayod niini. Dili kami makalingkawas. Apan salamat Ginoo nga ang imong ministeryo nga tinuod magapadayon gayod. Labi na sa unsa gayod ang panginahanglan sa mga lumad sa tibuok Mindanao. Ginoo, nga sila matagad sa ilang panginahanglan. O Dios, ikaw ang magadala ug magauna sa matag usa kanamo. Bisan pa sa mga effort sa mga kasimbahanan, Ginoo, niya nang gitawag og community pantry. Ug uban pang mga pamaagi sa lain nga ngalan. Ikaw Ginoo magapanalangin aron o Dios ang buhat sa pagalagad magapadayon. Ginoo panalangini ang tagsa-tagsa imong mga katawhan sa among mga hilom nga mga pag-ampo bisan pa sa mga lain-laing panginahanglan sa imong mga anak. Karon sa lain-laing dapit nga maabot Ginoo nag-usa sa pag-ampo o pagsimba karon. Sa ngalan ni Jesus, salamat imong dunggon ang among mga pangamuyo. Amen. Sa makahuluganong pulong sa atong buhing Diyos, atong andamon ang atong mga halad pasalamat. Ang Hebrewhanon Kapitulo 13, versikulo 15 hangtod sa 16 nag-ingon, busa himo unta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios.
atubangan o Diyos, among gidala ang ikapulo nga imong bahin alang sa buluhaton sa iglesia. Dawata usab o Diyos ang among halad pasalamat sa imong kaayo kanamo. Walay lain namong ikabalos sa mga kadagaya nga among nadawat sa mga adlaw nga nang labay. Amo kining ibalik kanimo uban ang dakong pagpasalamat sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Dalago ng Dios sa laing kahigayunan nga gihatag kanato alang sa Metro Davao hiniusang pagsimba Mother's Day celebration sa mensahe ni Pastor Milvin sa pagpangulo ni Lisel o of course ang padayon nga atong mga pangulo sa pagtukar ni Miss Erica sa pangulo sa pagsimbahan Pastor Milvin o sa tanang mga pagkuri-kuri sa mga technical Pastor Winzil. Dalago ng Dios nining tanang mga kahigayunan gihatag kanato o tungod kay Mother's Day man karon nga kung hangyo nga di sa palabhon pa planchahon di sa patrabaho ng mga mothers suroy sa mong SM o Eden aron nga makalipay kamo sa inyong pag-alagad. Pag uli ninyo siguradong daghang buluhaton. Happy Mother's Day sa tanan. Dalaygon ang Ginoo sa maong mga pagsaulog. Labi na sa akong inahan 85 ug ang akong ugangan 84 ug uban pa mga inahan nga mga ninang nga mohatagay regalo kanang uban pa. Hallelujah, dalaygon ang Dios. Kitay mohatag karon kay ila man di ay Domingo karon. Dalaygon usab ang Dios nga sunod Domingo, Mayo 16 ang atong magwawali si Pastor Haniel, atong pangulo si Ma'am Flor Sidinio Adalin, atong ministro Pastor Edith ug ang tanang mga lumilihok mo gihapon. Busa dalaygon ang Ginoo nga matapos na ang ecclesiastical year 2020 to 2021. O sama sa gi-announce na siguro dinhi, wala may balhin sa mga pastor, magpadayon ang mga pastor sa nagkalain-laing kasimbahanan sa pwesto, sa assignment, hangtod sunod tuig. O dalaygon ang Dios, padayon ang pag-inampuay o pagdugtungay sa patagusa sa atong buluhaton. Looking forward, sugod sa bagong ecclesiastical year, June 2021 to 22, dalaygon ang Ginoo siya magapadayon sa pag-uban kanatong tanan. Buhi kayo ng Dios. Busa angay siyang daygon o pasalamata. Amen. Yeah.
Salamat lang itong amahan sa pagkabanhaw na Ginoong Kristo nga naghatag ka namo og paglaom. Ang iyang buhing presensya nagatultol ka namo bisan pa sa paglakaw namo sa sigbit nga dalan. Ang iyang presensya mo'y naghatag ka namo og paglaom. Wala kami naginusara. Ug ang iyang buhing presensya naghatag sa amo og assurance, Lord, sa imong pag-amuma kanamo nga imong mga anak sama sa pag-amuma sa usa ka inahan. Salamat Ginoo nga imo ming gipalig-on panahon sa among kaluyahon. Imo kaming ginasig diya sa among pagpaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Panalangini ang imong mga katawhan nga nasa ilang Pinoy-anan, masa man sila karon nga dapit nagigduyog ini nga pagsimba. Panalangini sila Ginoo, ubani sila pinaagi sa imong balaang espiritu. Itugyan namo ang tanan nga kanimo. Ug salamat nga padayon ikaw magapanalangin sa tanan nga mga inahan sa matag panimalay. Ikuna sila dasiga ug hatagi sa paglaom. Kining tanan among giampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manuluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo, hatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.